Si Estong nagwapuhon, wala gayud maka-eskwela. Kay wala si trabaho, wala sa siya asawa. Nakahukom, manimpala na lang siya. Ilarga sa Manila siya milarga. Gamay kutos lang ang dala. Sa Manila squatter ang Pinoy ananiya. Kay lisod one day one eight ang iyang sistema. Ni-enter siya sa trabaho nga iligal-ikaduha. No. Nahimo siyang drug pusher, nahimo siyang drug pusher sa sigurong marijuana. Nadakpan si Estong, natiklo na disgrasya. Kidala sa Muntinlupa, 20 anyos ang sistensya. Dito sa bilangguan, sa sulod sa iyang silda. Paadlaw gipalabay, lawas ipatik-patikan, gidruwing-ruwingan pa. Paguli na Estong, tao matud ang itsura. Pinighubo sa sinina, lawas ng karatula. May tato nga dakong bitin sa bugan ug sa paa. Sa likod may agila, sa dughan na dunay krus, may Ginoong nagdupa. Kapait di ay kung mabilanggo ta. Sa trabaho ay mo dawat, kay lagi na piso ka. Kung siya mga ulitaw, sana'y kahang dalaga. Isnabon in taon siya, kung makita ang tato sa kalawasan niya. Si Estong sa istorya, naglaro na lang siya sa bukid na Ginosara.